Mga kapuso, nabatyagan na bagyod ninyo ang grabing kainit sa panahon. Sa pagkakaroon ng kainit ang kaigang sa panahon, kahapitan ng lugar sa nasod. Ugmatod sa pag-asa, magpadayon pa ang mabatyagan ang epekto sa easterlies sama sa kaigang sa panahon hangtod sa sunod nga buwan. Kini ang warm and humid nga hangin gikan sa karagatan sa Pasipiko. Kamoy nagpasulabi karon sa weather system. Sama nining panahon sa ting-init o dry season. Apan wa gihapoy sa likway ang kahigayunan nga uwanon ang ubang dapit sa nasod. Subay sa kasayuran gikan sa Metro Weather, may kahigayunan nga uwanon ang Northern ug Eastern Samar. Lagip na ubang dapit sa Leyte provinces. Mabatyagan ang igang nga panahon sa ubang bahin sa nasod. Gawas lang kung masinati ang ubang dapit sa localized thunderstorms.